Nakakita na ba ka og liso sa mustasa? Kana bang mustard seed sa in English? Ang kini nga liso, perting gamaya jud ani niya. Apan kung motubo na kini, mulabong ug mudako pag-ayo. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot ni ining maong liso. Gitandi sa atong Ginoong Hesukristo ang gingharian sa Dios sama sa liso sa mustasa. It is like a mustard seed, which is the smallest of all seeds on earth. Yet, when planted, it grows and becomes the largest of all garden plants, with such big branches that the birds can perch in its shade. Sa laing ebanghelyo, naghisgot usab ang atong Ginoong Hesukristo og liso sa mustasa ug iya kining gitandi sa atoang pagtuo. He replied, "Because you have so little faith, truly I tell you, if you have faith as small as mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you." Ug ang atong unang pagbasa, naghisgot usab nga ang Ginoo maoy moputol sa habog nga kahoy ug mopataas sa mubo nga kahoy. "And all trees of the field shall know that I am the Lord. I bring low the high tree and make high the low tree, dry up the green tree and make the dry tree flourish. I am the Lord. I have spoken and I will do it." Ang pagpasabot sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa katawhan pinaagi sa mga sambingay o parables, because parables are earthly words with heavenly meanings. Kung ang atong kaugalingong pagsabot ang atong saligan, dili gayud nato matugkad kung unsa ang gingharian sa Dios. Apan kung inubanan sa pagtuo nga giniyahan sa Espiritu Santo, hayan makita nato kung unsa gayud kini. Ikaw sa imong bahin, sa unsa manimo ikatandi ang gingharian sa Dios? Unsa man ang atong buhaton aron sa panahon sa paghukom, maangkon nato ang gingharian sa Dios. Kay matod pa ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, "For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each of us may receive what is due us for the things done while in the body, whether good or bad." Maong maning kamot kita nga puy-an ang atong Kristohanong pagtuo aron sa adlaw sa paghukom, dadon kita sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang gingharian.